Sa pag-eskwela, kung wa kay kwarta, isod jud daghang mga babag, nabilag na kay mga pangarap sa imong kinabuhi, isod siya kay nagyan ako na tanan. Dapat manggod determinado ka sa imong kinabuhi na makaya nimo. Sa mga nag-eskwela karon, sa mga nag-working student, kung inyohan ni matanaw ni akong video, nakakuha mag-listen, maging ma-inspired mo, inspire mo sa akong mga kaagi sa kinabuhi, labi na sa akong pag-eskwela. Isa ko ka working student, kaagi ko working ko sa balay, tindahan, sa balay sa maestro, eskwelahan, nagduway ko sa eskwelahan, pinagdugay kay mamo na akong goal makahuman. Kung love jud nimo ang imong career, love nimo ang imong pangarap, antos jud, mag-antos, patient ang ginatawag na patient jud. Bisag bali-balihon pa kag istorya, bali-balihon pa kag mga kasaba dira, dapat dili mo na siya idibdib ang mga kasakit na ilang ikuan, ilang ginasulti. Maybe ginasulti na nila para maging strong ka sa imong kinabuhi, maging determinado ka sa imong pangarap. Although nakasabaan ka, anytime kasabaan ko, kick out pa imo, pero wala na ako na ginadibdib ang mga kasakit. Gihimo na ako ng mga inspirasyon, ay kini kaya ano na ako ni mas ma-inspire pa ka. Mas magpursige ka sa imong career. Kay kung magpursige ka, hindi kay maani na kay makuha. Pinaka-importante na siya sa pag-eskwela, banibro pag-ampo sa Ginoo. Wala akong sapod nga way, talk to the Lord. Pangayo ang hatagan kag more patient. Muna siya. Kay masakitan ka, kasabaan ka, pero ipairal ang love nimo sa imong amo, love sa trabaho, o number 1, love sa trabaho, love sa imong career, love sa imong surroundings, nasa ka na bilong. Part 1 pa na siya. Nga example, mga technique. Ayaw mo kalimot, subscribe sa akong YouTube channel, Melvin Gulano Vlog. God bless mo. Happy New Year. Take care always.